Karadyo, ani na sad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo sipyata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw, mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kay daghan pa tang umaabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone. Bay, Oh. Niyam lagi ka. Si Risa, bay. Ngitaw ka, Risa. Punan mo iyang mga kasakit. Bay, baloy. Ida, kunting respeto sa bayo eh. Grabe po di mo. Munas ginawa ka rin, Risa. Misugot nga muadto kang Sara. Bisag dugo ang iyang kasing-kasing. Ita gyud imgo. Imo pag yung giduslak ang iyang kasing-kasing. Kita basta masan pag yun mo. Pinagiwatas-watas. Pinaagis mong plano nga. Magpakasal kang Sara. Kamo! Bay, baloy. Ay, mapto siya. Ito sa kaon ba taon na niyang sa baka? Pagkatawhon nga wayamahan? Tungod kay Sara ang imong gipakaslan, imong gipalabi, mao ba? Habay pulo. Asa si Risa, bay? Ngita ka niya. Hapit na lang mahingog. Tungod sa imong gibuhat. Bay, baloy. Paita sa dimbo eh. Ano sugod pa taon kang pakasal kang Sara nga nibaw matakangan si Risa, nagpaabuti mo. Huwag ka lang kasabot ako, bay. Ay, mong istorikbot. Wa ko sabot. Sabak na siya. Nya, wa ko sabot na. Nya, ato ka pakasal sana. Wa ko sabot na. Usaon na tanan? Tig-ahas kasing-kasing ni mo eh. Bida, wani mo hunahuna ang kahimtang taong Risa kaon. Ah, pwede ba hatagan ko nimo? Hello, man! Sus! Magun mo kay ko ni mo eh. Sabi na ko nga idol di ka. Tungkol kay nakita na ako siyuda nga. Ligdong ka. May mo ka, Mr. King. Pero, bidaw ni kay Baruganan, King. Bay, baloy. Hiyam! Oh, Hilo, hilo. Bida, wa kay dugukan. Sa tabanog pa kang sapi-sapi, hirig ka ha, hirig. Ha? Bakakon kang dako. Sayo lang kay nimo. Pagpasali kang Risa, nga mahali mo siya, o balikon nimo siya. Usaon mo lang ani ron ba? Nga ikaw. Ha, bida, nagayin na ba ka nun, Sara? Nabilang ko ang imong kasing-kasing ato niya. Saon nimo na? Kuan magod, bay, baloy. Ah, ilong na. Bida. Ano ba sulting? Ha? Kumupabot rin mo mga pasabot. Gusto ko, Hilom na, Leche! Hilom na! Di ka kasabot ang hilom? Di ka kasabot, ha? Ah, oh, bay, oh, sab ni bay. Sama ka. Sab ni bay, ah, bay. Nga di naman ka maminaw nako. Bay, bay, magisi na gikan na sa pimban. Hilom! Sa bay, ako ang kining. Gusto ko pasabot nimo pero di ka maminaw nako. Oh, kuan man gud, bay. Hilom! Ah, Kung ikaw pa ang nimutang sa akong dapit, bay. Usaon nimo pagpalipat at ubangan sa babae nga may tagal ng kinabuhi. Oh, bay, Piolo. At ubangan ni Sarah, bay. Dakong masakiton. May tagal ang kinabuhi. Di pa kunta ako siyang kinikanan. Mahal ko ba si Sarah? Unsaon ko sa pagtubag? Ingnon ako nga dili na ko mahal si Sarah nga nasa kong atubangan. Kung ako nang buhaton, mo may tabo ni Sarah. Dili ka ko tulisokon sa kong tanlag. Hangtod sa akong kamatayon nga, ako niya ang mamahimong hinungdan sa hinanali niyang kamatayon. Oh, Ay, wa ko'y mahimo ato higayuna. Gusto na lang mo pati og kalipay ang ilang anak na si Sarah nga maihap lang nga adlaw sa pagpakabuhi diri babaw sa kalibutan. Oh. Bay, kamo, wa man gud mo makasaksi, bay. Wa mo makasaksi sa kayon nga atakihon si Sarah sa iyang sakit. Oh. Di na kumalagway ang dagway ni Sarah, bay, nga magpangayo og tabang. Mao to nga dili mahimo balibaran ko ang iyang ginikanan. Gitubag na ko. Mahal ko si Sarah. Sa diyang gipangutana ko nila. Ay, Kung tinuod bang mahal na ko si Sarah, andam ako mga asawa niya. Nan, bay, kung ikaw nga, unaasa ko lapit. Unsa imong itubag? Ikaw. Ingon nimo nga dili ka mangasawa. Mao ba? Bay, buhiin na lang. Usaon ako pagtubag sa atubangan ni Sarah. Naminaw siya, diyang gipangutana ko siyang ginikanan. Ako bang tubagon nga di ko mangasawa? Unsa may hitabo ni Sarah? Oh, si Sarah gyud ay magigugma di ay. May magyunaw na. Bay, diha sa akong atubangan, bay, naminaw, nagtanaw na ako, bay. Gusto lang niya ni Sir Chubar ug Ma'am Imelda nga malipay ang ilang anak sa bubong higayon. Mabuhi kayon. Eh, pero si Risa, kung sa ano lang anak niya, bi. Kung mahinungdan kani ako, ni ako aron, mupasabot na to kani. Bukas kang iyang kasing-kasing ang sabuti mo. Nga nakita mo mo. Nga si Risa, nakuyapan sa niyang nadungog niyang magbinyo mo, sir. Ay, nakonsensya ko, bay. Bini mo, bay. Purtim na gila ka. Oh, dito sa inyo utubang, ano po kung na siya nga di mo butong iyang dugan kasakit. Pero sa niyang digawa siya, bay. Labi ang dangoy-ngoy. Gino, magaling ako iyang mga luha. Marang ang gusto ko magkisulti kaniya, bay. Basin pag makapasabot ko kaniya. Basin pag matibangan ang iyang kagul. Ay, abi ni mo, lisod. Mahal ka niya. May uabot mo anak. Kunya, ato ka mapakasal sa lain. May palihog lang. Hangyo lang ko nimo. Hangyo lang ko, hangyo lang ko. Gusto ko magkisulti niya, okay? Mapapabot, ako sultihan nga ni Aka. Naa siya. Naa, Angay pa ba ko makikatubang niya, Buloy? Oh, ato ba nga lang? Nabalaka ko, Buloy. Oo, unsa may mo gikabalakan, bi? Tingalik makasudya ko niya. Sujay! Kana! Sujay! Ibor ka tungod, tuliso ka! Asa na to yung saan ka balikon ka niya? Di lang tingali ko. Di lang tingali ko makiksulti niya, Buloy. Probita sa nimo para nako angay ka musulti. Usa man, di lang yun na nimo ipadayag imong gibating kasakit niya, ha? Bida, ako mo yung mo pirmi subong na taon. Buloy. Sige na, gusa. Pakigsulti ka niya. Si Risa. Siya kinamikawas. Nialagi ka. Please. Ah, Please, ayaw. Ayaw ko kaksa. I'm sorry. I'm sorry. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Please, ayaw ko mapatina sa imong bakak, Piolo. Pwede ba? Risa, Padayon sa inyong kalipay ni Sarah. Gidawat ko na ang kamatuoran nga. Adilikit ka ako. Risa. Tagi lang ko gayon nga makapasabot ko nimo pwede. Asa ko to pag akong pagsabot ni mo, Piolo. Asa man. Ibaw ka. Gitugtan ta ka nga mo anto ka ni Sarah. Nagdumilyang akong kasing-kasing nga tugtan ka pero giantos na ako. Ikaw lang ba ang nagantos? Unsa? Nagantos biya ko sa akong kasing-kasing. Nagantos ko tungod kay nagpalapi ang kaluoy. Nagantos ang akong kasing-kasing nga ikaw. Ay mo ko sakripisyo. Wa ko kapaliban. Sa diyang gipangutana ko sige nagkanan ni Sarah kung mahal ko ba ang gilanganan. Nagpaminaw si Sarah. Nga nagaantos siyang sakit. Dili ko ang sultihan nga dili ko siya mahal. Piolo. Yes, kinitok na ako nga mahal ko si Sarah. Sakto na, Piolo. Igo na. Sa diyang gipangutana ko nidang napakaslan ko ba si Sarah? Itando ka. Yes. Mitando ko. Tungkol sa kong kaluoy. Nga inihap na lang mga adlaw o buwan sa ilang anak. Nahibaw pa siya nga inihap na lang ang iyang pagpakabuhi. Wa. Hangtod karon. Unsa? Sila lang si Sir Chibar ug Ma'am Imelda ang nasayod. Og kanus ang inyong kasal? Mato nila, Sir Chibar ug Ma'am Imelda, sa labing madaling panahon. Kung maabot man ang higayon na, hayaon ang akong kasing-kasing. Risa, Kaya ko kahagamot aw. Huya ako pahimuong maid of honor. Ah, grabe ha. Di ka maluoy na ako, Piolo. Ha? Riz, Ako'y magsunod-sunod ni Sarah. Ug mahimong saksi ang umaabot ang anak nga ni karon sa akong tiyan. Riz, Tabagi lang sad kong pasabot nga ayaw lang taon ko. Ayaw ko. Makaako kag tubag sa mga pangutana sa pare di ina ako nga nagpaminaw nga nagsamkon sa imong anak. Ayaw lang sa taon. Maluoy lang po taon mo na ako, uy. Grabe naman po. Layo lang ko. Samtang paminaw ko silang panagsulti. Murag buto ako kasing-kasing kikaluoy ni Risa taon. Ang nagpalik, nagpakiluoy taon. Di po sa iyo, ay. Imo kang maid of honor. Usa ka, isuon kang Nora Honor, Probida. Nagsabak siya, ninangamahan si Piolo niya. Kaslon kang Sara. O siya pa yun, maid of honor. Lakaw na. Balik na kang Sarah. Magpangita to nimo. Riz, Ihatag niya ang kalipay sa nahabiling gutlo sa iyang kinabuhi. ug ikaw. Magpakitabang ko sa kung umaabot nga anak, nga iya kong amaman. Nga dili ko muhilak sa inyong kasal. Risa, Ug kun bataw na ang akong anak, ikaw lang unya ikugos. Ikaw ang mahimong ninong sa atong anak. Aron ikaw gihapon ang tawgon og tatay. Risa, uy. Nalingaw ba mo? O naglagot o gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!